Setyembre 1 sa gabi dihang mipanaw ang kanhi mayor sa lungsod sa Dumanhog nga si Nelson Garcia sa edad nga 61. Si Garcia kinsa mahinumduman sa katawhan nga duol sa masa tungod sa iyang komedyante nga karisma. Igsuon ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug ni kanhi GSIS Chairman Winston Garcia. Ikaapat siya nga anak ni kanhi Gobernador ug Deputy Speaker Pablo Garcia ug anhing Judge Esperanza Fiel Garcia. Sa panahon nga gobernador ang iyang amahan, nagsilbi isip Chief of Staff sulod sa siyam ka tuig. Ang pagpanaw ni Nelson masub-anong gipahibaw sa iyang mga kabanay pinaagi sa Facebook post. Ang iyang igsuon nga si Winston mipadayag sa iyang kahasupo ug kamingaw sa iyang manghud pinaagi sa Facebook post. Yuyoy ang tawag ni Winston kang Nelson. Napili nga mayor si Nelson sa lungsod sa Dumanhog sa duha ka termino niadtong 2010 hangtod 2016. Atol sa iyang termino pagkamayor, nahimo usab siya nga presidente sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter. Kansa maong posisyon, gihupta na usab karon sa iyang pag-umangkon nga si Liloan Mayor Cristina Frasco. Sa pagkakaron, wala pa'y opisyal nga pamahayag ang doktor ni Garcia ug ang iyang pamilya sa hinungdan sa iyang pagtaliwan. Matod sa mga paryente ni Nelson o sa siya kamahigugmaon nga anak, igsuon, bana ug amahan. Mihangyo ang pamilyang Garcia ug pag-ampo sa panahon sa ilang kasubo. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada.